Merienda time, kulitan time. Hi kapag gayam, kasi awat ibiyag mi dito talon. Adag raraep, adag siksika, and of course, adati agpapaanawa. Agpapaanawa. Apan tayo kita indegi jay, agraraep. Jay, in this part. Ito ni let's go. Ay, kurang ka din. Hi! Bentar, Magmagnata. Ay, magbili ka. Ay, hindi natin Manila. Ay, ganito naman. Hi! Darasin niya! Nagmerienda! Teo, nagmerienda. Te! Silatog. Ay! Kini ng ilaw. Ay! Nakabas-bastos nang iwat na yun. Oh! Ay! Oh, amoy. Ay! Nagkapanyaw? Gilangit. Ano na parang dilangit? Napang kami nag-road. Kumusta mo dilangit? May mo. Nakulay dilangit? Oraw. Ano, di barang nakulay yan? Buto. Latag. Akin latag. Latag ni iyo. Ay! Akin asawan iyong. Iyang. Ay! Awan eh. Ay na. Ang ulaw man dyan amo ko. Let's go. Tumarin raw. Ay! Kamusta mo tipin nag-rape ma'am? May lata madam. Abay nga kasi. Sigat garog. Ay na apo. Agi tugtog kilita eh. Tugtog tilatog. Ay, pusa. Ay, buto. Ay. Ulit. Kumusta mo ti-rape ma'am? Napintas. Aduming tugkilyaw? Adua. Nga. Malatag. Pusa. Ay, buto. Aking buto ma'am. Buto ni. Pabiyaw apo nga interview kini nanay nga. Ay, buto man. Kini nanay nga Lydia. Ning nanay. Ay. Silok may tulok-tok-tok. Ay, silok ko na. Ay, sinipat na. Mati ay. Ay, Matok ko. Nagbabay. ay iyong. Ay iyong ada kami ti pa GMA. Ada kami ti ABS. Ada kami EDB, CBA. Ay. Nasip ni tay ang. Play. Ay, God bless. Ay, Shoot. Shoot. Manen, adaman nakikto ni Ilan. Ni Ila. Ala, yan naman. Ay, Ay. Epic fail. Ano ni nanay ka? ay, yung mga nakasing merienda mo, pilit. Ay, ha? Ay. At tarot to. Say hi! Makain kang merienda tayo na eh. Kakabsa. Ano nga to? Royal. Yan ngayon na raw. Kunyape agay. Ay. Abangan ang prank ni Ella kay nanay. Nasugat di imak di rabi Ay, latog. Ay. Nagsik. Ay, Ay, ay. Nuang. Loyal. Royal. Royal atol.
Ay, luya. Samit, Ay, samit, buto manong samit, ating. samit. Ay. Ay, ta. Sige, sige. Linda. Lamiis, Nakadaw. lamiis, lamiis. Nagadote. Ay. Ang konti edit na ito yan, kasi latang akan. Ay. I-upload kong tulatan, yug nga. Yok. Kumarin ta. Ay, nalakari ta. Bayam ta. Ang meriendakan. Ang manong ating ila. Nabanaw. Ang pitigala ang dyan. Nabanog, nanay ko. Na. Ne! Na. Ne! Allah ni kuyang magsayang. Papal na ko ng kembal lang mo. Sukam! Madimaw. Papil man ko na na. Anak ko madimaw. Ang biling mo naman. Sayang. Kung iyon, sukatam. Perasit ah. Suko kamay sa. Papabasit di soft drinks. Makain to no biga Yakult Town. Nagbabati. Dadan. Ada na yun. Ni. Pati merenda tet bate. Anay kumita kang likod. To no bigat kaya ko. Bye bye. Bye. Oy, ato ka lubog pa na eh. Ay, ay, nabutong manong okay lang ito. Tinulong lang natin langit ko. Ang ganin natin na ikaw. Maulak ta. Ay. Ulit ako. Ay. Bate mo tigas tayo ni di ba. Tumanaw nga din. Naglataw. Epic. Apit mo kami. Ako kan. Ini nabasa? Najerajin nga ako marinidyan. Matigayan lapit ba ini kulog eh. Api kami tulog ko. Allah. Mati nga, hindi ka pwede binday. Sige, suko tayo, matikin natin. Ay, Ay, pakai puruk ba? manggagamaw. Ay, Mamanggaan ka raw. Manay. Bakit na mamang? Amoy ikan, malpukan. Natay, sukatak to na bigat. Sukatak to na bigat. Bakantay balang niya. Purwana ko na nakalaw.
Medyo lang isa sa kanang belt na lang mo. Hindi, nagpasita mo kanya mo. Hindi ipang kudyay. So, kata ano ka? Palaman na doon. Mahal! Di pa lang! Madi ah! Sayang mo pa. Nagiman pa pala lang. Ginalang lang! Marum-marum ka mo kumari ruda mal. Kanabahan kumari. Ang sabi. Kapag nita ako, baka nung Urak na! Ay, epic fail. Ito sa alam mo guys. Nakorood ako. Ang kaya na magpabidyo dyan sa may. Kaya ka lang Ay. Hindi ka natin ya. Ay. Ay, nanangay. At ano eh? Bigay. Sige pa lang. Ayan na. Nananagan na? Kan naman natin. Narinig ka nung mga papaay. Ayan na ka. Sika nga nagtiro. Sika nga nagtiro. Sika nga nagtiro sa kapantiro. Mati kami arap. Sika nga nagtiro. Ano? Sika nga nagtiro. Ano makasaw ko palpapong na. Oh! Kini ng bingbay. Buisit ka. Ay. Ikutin mamaw, kumarinig siya. Kinamit lang. Tataa. Ay. Mana? Awan. Hay kinti. Ay.